Langit nun na mga amahan kami, mapasalamat nun kaayo, ining mga pagkaon karon nga mo nadawat yan sa mga kaayo, unta kanya mo pag-inambitay karon ining mga pagkaon, magaling sa magkriusa, isip, usa ka banay, nga mga alumni sa Carmel High School, unta kanya mga pagkaon, usa maghatag, sa gusto nga may kinalan aron kami makatukod sa Pingrian, sa Guguma, Kalinaw, pag kinapagay o pag-alagaray din sa among kinabuhi. Sa kunayon sa kami, magpasalamat kami mo tungkol sa imong kaayo din sa among kinabuhi ug ang sama nga kaayo amo nga mapaamit sa uban. Pinaagi sa among mga mayong tulong o mga mayong buhat. Tingnan mong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa mahal ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Tangan nila. Mga piti.